Hello mga mads at pads! Mao ni ang among afternoon kalihukan. Bitaw mga mads no, human og labadami dinhi na sadta mamilo pero panag sa akong angkunon nga moandar jud ang akong katapol og mamilo labi na madaghan kay mga hinangar. Ipang bitay ko ra na sa among kwarto dayon iya na lang dayon og kuha pag suoton na. Pagmama na ta, aduna jud tay daily routine gikan pagmata sa buntag hangtod sa pagtulog. Mao na ayaw jud ninyo irara ang mga mamang naara sa balay. Unsay trabaho nimo? Unsay trabaho sa imong asawa? Unsay trabaho sa imong mama? Wala, naara sa balay. Hoy, ayaw jud ninyo irara na kay kaming mga mama nga naa sa balay, puno mig trabaho pero walay sweldo. Tapos panagsa magpabadlong pa jud ang bana ug tubag-tubag pa jud ang mga anak nga sakit kaayo sa among heart. Kay wala may snack naningkamot ang akong ate panit sa baongon.